ang kinabuhi sa mga santos, mga igsoon, kinabuhi sa pagsugot sa Ginoo. Nya sa ilang pagsugot sa Ginoo, ilang murag gibilanggo ang ilang kaugalingon sulod sa usahay, sulod sa monasteryo, sulod sa kanini ang simbahan. Sama ni Santa Clara, nagpuyo sa monasteryo. St. Francis of Assisi dito sa siyang community, nga murag hermitage. Murag gipriso sila. Ang mga maghimong pari, ang sunod sa Ginoo, murag gipriso sa seminaryo. Nya kami sad nagpari, murag gipriso sa parokya. Tanawon sa uban muramig way kagawasan. Nya ang gisulti sa Ginoo diri sa unang pagbasa nga kamong mga masupilon sa Ginoo mabihag mo. Unsa may buhaton sa mga bihag? Gawasnon o piniriso? Mapriso. Kung musupak kuno sa Ginoo, mapriso. O niya, kung musunod sa Ginoo, unsa may mahitabo? Murag physically mapriso sad. Pero dunay dakong kalainan. Nga naman, kay ang nagsunod sa Ginoo, physically murag limited kaayo ang ilang lihok, pero gawasnon kaayo ang ilang hunahuna o kasing-kasing. Ano na nakanindot? Pero ang nagsupak-supak sa Ginoo, murag usahay physically, mura sila gawasnon, pero naasay physically, piniriso, samaan ang naadihag yun sa mga prisuhan na to, nagipriso yun nga, hapit wa na higdaanan. Pero ang ilag yung hunahuna o kasing-kasing, dili gawasnon. Muna ang nakalisod. So dunay gitawag nato in quotation, ang ilang pagpriso, tungod sa silot anang punishment. Pero ang tao nga nagsunod sa Ginoo, bisan pag-imartir, bisan pagpatyon, gitawag na og reward. Pero gisilutan sa kalibutan. Kamo og papilion mo hay may inyong gusto nga silot, kanang silot sa kalibutan o silot sa Ginoo. Hilom kay mo diya. Pangutan-an na imong tupad. Sa may gusto nimo, silutan kas kalibutan o silutan kas Ginoo. Sige na. Pangutan ako na. Kaya kita ra ba no, hadlok kaita sa silot sa kalibutan. Nanglitan, in kasos, ug musunod kas Ginoo, labi na ginang moingon biyai ang tanan, na mag-antos ta, oy, unsa na malay atong kabuhian. Mao magiday na. Naarabatay mga anak, naarabata, unsa na malay atong kaugmaon, ug biyaan tanitanan. Muna gipakita na ni St. Clare or Santa Clara, na misunod siya sa Ginoo, gisunod niya si St. Francis of Assisi. So, mauna, mubiya sa tanan, mauna isugo sa Ginoo. Gisunod ni Santa Clara, biyaan niya tanan, muragog nasuko to yang ginikanan kay gi-arrange naman ni siya og marriage. Teenager man to ilas una nga i-arrange na kag marriage. Sus ni sibat siya sa ila. Ngadto siya sa monastery ni St. Francis. Pag human adto niya ni St. Francis, gibutang siya sa Benedictine nga monastery. Giapas siya sa iyang ginikanan dito, ning gako siya sa kaning altar bas monasteryo. Nya iya naman tong giputol iyang buhok. Iyang gipakita siyang ginikanan nga wa na siya buhok. Iyan ang giputol. O nang nasubo kayo iyang ginikanan, nya ang iyang harianon kayo nga sinina, gown, iyan ang gibutang sa daplin, giilisa na niya og ordinaryo kaing sapot na pobre kayo. Nana, biya gid tanan. Mo sa gibuhat ni St. Francis. Ug kamoron ingnon mo nga ang tanan ninyong kwarta ipalit og slot mo
sugot mo. Bisag kamo lang din iba, sugot mo dili. Way tingog, mao na siya. Kausaon naman lang padir, saon naman lang mong kinabuhi. Di ba? Nga ko lang ba, og ingnon ka. Moto si Propeta Ezekiel sa unang pagbasa, ingon, model ni ang imong kinabuhi. Maglungag ka sa inyong paril, nya mulusot ka nga magpasan sa imong karga nga murag mukagiw, biyaan nimo tanan. O giingnan sila, magpadayon gani mog supak sa Ginoo, kuhaon mo sa mga kaaway gikan dinhi, ang inyong pangulo uwaw kay siyang kaugalingon, mo to iyang tabunan iyang naong maglakaw kay uwaw kay tanan nga nabihag. Mabihag ba? Di ka ganahan mo tan-aw sa imong palibot tungod kay dili nimo di nimo gustong tan-awon nga gipanggapos na mong tanan, unya giguroy na murag mga hayop. Ug maunay mahitabo nato kung sige tag sunod aning atong kaugalingon. Muna si Kristo ang yagyong sugo nga gisunod sa ni San Francis o ni Santa Clara o sa mga santos nga tanan. Pag-ingon Diyos Ginoo, biyai ang imong kaugalingon o sunod nako, biyaan yun. Kaugalingon ba? Niya, unsa man na pag-translate nato kung minyo ka, ingon mas Kristo, biyai imong mga anak, biyai imong bana, biyai imong asawa, imong balay. Hibaw mo, saan na pag-translate? Dili mo hibaw. Awas ako hibaw, di man ko minyo. I-research na lang na ninyo. I-research ba? Saan man niya? Kung atong tanawon si San Lorenzo Ruiz di Manila, minyo sa to siya, nasa siya anak. Nagpakamatay siya isip martir dito sa Japan. Kung sa may iyang gihuna-huna ato, nga ang iyang kamatayon alang sa kaluwasan, sa kalag sa iyang asawa, sa iyang anak, ug sa tibuok katawhan. Ano bang ang pagbiya di ay nga gipasabot ni Kristo, higugmaon nato ang kalag, dili ang lawas. Higugmaon ba ang kalag, dili ang lawas? O na, kung ikaw sa kaginikanan, gusto nimong biyaan imong anak, ayaw pagsighuna-huna sa lawas nung kaugmaon sa imong anak. Huna-hunaa ang kalagnon nga kaugmaon. Muna, di ka magsigig kisi-kisi aron imong paeskwelahon. Lawas nun naman na, imo hinoong pabasahon og Bible, tudluan imong basag Bible, nya tudluan imong pangadji, imong dadon sa simbahan, imong paambitan sa gugma, dili anang siging kasaba, siging yaw-yaw, siging pangusi. O kana, nindot kay na. Nya unsay mahitabo sa imong anak? Mabuangon o mabuutan? Sige, huwag magduda mo. Suway. Nya kung ang imong bana, imong biyaan, unsa may imong buhaton sad? Imong higugmaon ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. Muna, kung ang iyang lawas, iyang ipuyo dito sa silingan, higugma alang yapon. Kalag may imong gihigugma, apil na sa tong kalag at tong iyang ikapuyo dito. Ya, saban, iyon ang buhaton. Hindi man mong tingog. Tanawa, di ba? Galison mong biya. Ngigawin pa dir, unfair na. Mao na naron. Ang imo ng kaugalingon imong gitanaw. Nya unsa may mahitabo, gawas nun kang mohigugma sa imong bana, sa imong anak, sa imong asawa, nga wa gyud kay kahadlok nga mohigugma niya. Kay nga naman, ang kalag may gihigugma. Kung dautan, imong higugmaong kalag, maningkamot ka nga matabangan, nga mabalik sa Ginoo. Kung buutan sad, imo sa siyang higugmaon, magkuyog mo padung sa Ginoo. Wagi problema. Mao na gitawag og inner freedom. Kagawasan diri sa
imong kasing-kasing. Ano bang bisag gigapos ang atong kamot og tiil, pero gawas nun ang atong kasing-kasing. Kamautang mosultis kamatuoran, mobuhat sa kamatuoran, mobuhat sa mga maayo, bisan pa og murata og gihulga nga patyon. Ug mao ni tingali ang kuwang sa ato rong mga pamilya. Nge, lingian na imong tupad nga nagduka na ingna zaman ka gawas noon ka karon. Muta na. Ingna gawas noon ka o nabilanggo. Kana bang magpanagana kag sulti kay naay kahadlok. Kana di nakagawas noon ana. Magpadagana kag agi anang dapita kay naa kay kontra. Di nakagawas noon. Inigsulti na to, ayaw sulti kay na mapatay gyud ka. Awa na, di nakagawas nun. No? Ana. Nabitay usa sa atong mga donors dinhi na pertigin niyang lisura kay hapit na kuno sila way bugas na sakit pagyud ang iyang asawa. Niya kay nakasaad man gid siya nga mopalit siya og slot. Iya jong gihatod dinhi. Niya karong bag-o nag-text siya nako ing siya nga, Father, wa gyud ko magtuo nga sa among kalisod o sa among mga giatubang nga problema na agi kinahanglan kay financial, nakapalit gyud ko usa ka slot, purtigid na kong lipaya, Pader. Nako niya, namoy kwarta isa. Wa lang gyapon, pero malipayon kay ko. Sa inyong una-una, unsa ka to iya? Kagawasan to o napriso? Kagawasan, kamao siyang mogastos iyang kwarta para sa Ginoo, nga way kahadlok unsa pay sunod. O wa pa jud ko'y tao nga nailhan nga ingon anig batasan nga nagkalisod sa ilang kinabuhi. Basta tinuod lang yun nga gawas nun nga muhatag sa Ginoo. Sa among panag-abot sa COVID-19 kagabi sa among grupo, mo sa nay among mga testimony dito nga kining pagbiya sa mga bisyo, pagbiya aning atong mga katagbawan nga lawas nun, muhatag nato og kahigayunan nga makasinati sa mga grasya nga dili na nato ma-imagine. Di na ma-imagine ba nga mangabot nga di na sad ta makaingon nga kuwang, di sad kay siya sobra. Kay di man siya kasobra kay imo mang ipang share labi na dinhi simbahan. Di gyud kay siya kasobra, pero di gyud kuwang. Pero ang nag-awas-awas ang kalipay. Kana bitang kalipay, kalinaw, mag-awas-awas gina siya. Pero ang kwarta, adi gina kasobra. Mao na gipuy-an nila ni Santa Clara og sa mga santos. Unsa gitoy atong tubag sa Salmo? Ayaw, hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Mao ni buhat sa Ginoo nga di gid nato angay kalimtan nga iya gitang lipayon. Kay matod pa niya, bulahan kamong mga kabos niya ang iyasang gisugo atong batanon nga gisunod ni Santa Clara, biya uli sa inyo, ibaligya ang tanan og maang ihatag sa mga kabos. Og unsa may saad, maimo ang gingharian sa langit. Unsa man ang gingharian sa langit? Kalipay nga way katapusan. Sino nang kag imo nang bation? Awas-awas imong kalipay. Awas-awas gyud. Mo nang ako ning balik-balikon di sad ko mahadlok mosulti ani nga kining tanan nga nagsigbalik-balik og palit og slot nato or donate or bisag dili dinhi kanang sigig donate ngadto sa mga kabos, sa mga gitawag nato bag works of charity. Tanan yung gabuhat ana sa kinasing-kasing malipayon. Pero kanang magsigilag pangayo, sigilag pangayo. Di gyud ka maong manghatag, sigilag pangayo.
ang mga naong pulos masulubon magkutkuts o lisod kay Father, lisod kay magsigla gana. Pero musugod kag panghatag, mawa gyud imong kalisod. Ako sad sa akong ginagmayng paagi na sinati ni nako sugod pa ni adtong 1984 hangtod karon na sinati gina nako. Wa gyud ko kasuway nga nangutkot ko sa akong tungod sa problema or na stress ko tungod sa problema sa kwarta. Bisan pa man og daghan og dagko kaayong mga problema sa kwarta ang akong giatubang hangtod karon. Relax ra gyud. At testingin ani ninyo. Wa pa mo ka-testing. Pero naka-testing mo i-share sa uban. Tani kani mga bata dinhi, ato mga sasing boys, ako ning itudloan ay mo sig pangayo og kwarta. Pangayo mo og trabaho aron mo makaalagad. Wa man mo'y kwarta. Pangita mo og trabaho. Kay magsige ra mo pangayo og kwarta, mahurot man na, moabot ang panahon nga kasabaan mo sa inyong gipangayuan. Pero magsige mong pangitag trabaho, sama ning pagpanglimpyo din pamunit ang mga sagbot diha, nya magbinuutan, dili magsigsugal, dili magsigi og ang lakwatsa, hasta daghanang kwartas imong kinabuhi, hangtod ka mamatay, porting daghanang kwarta. Abot, naminaw ba ni sila? Kay wala man ni sila may pagkabuutan na karon, basig naminaw tingali. Ato ni silang yampo. Tudloan ba? Muna ito itudlo sa mga bata. Dili na yung, sige, eskwela yun. Maayo mo na ang pag-eskwela. Pero ang hunahuna gani mo, eskwela ko kay aron makakwarta. Na, dako ang dimalas anang kinabuhi. Eskwela aron mas makasabot kas kinabuhi. Aron mas maximize nimo ang gasa sa intellectual capacity nga gihatag sa Ginoo aron mas makaalagad ka sa imong isig katawo. Kana mo inindot nga orientation nga atong ihatag. Di kita mabilanggo ana og kanunay tang punon sa Ginoo kay maunay buhat sa Ginoo. Kinsa tong gasunod niya himuon niyang malipayon sama nila ni Santa Clara, St. Francis of Assisi, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos. Manindog ta.